Gipasidunggan sa DNR Environmental Management Bureau 7 ang dakbayan sa Dumaguete alang sa pagtukod og usa ka centralized materials recovery facility na usa ka dakong tabang sa solid waste management. Gihatagan og award sa DNR EMB7 ang Dumaguete City isip Best in Resource Recovery in a centralized MRF sa tibuok Central Visayas. Mahitungod kini sa maayong pagdumala sa centralized MRF na nakahatag og maayong panginabuhian sa katawhan ug dugang ng 500,000 pesos nga kita sa dakbayan pinaagi sa pagbahig og mga basura. Nagpamatuod kini na aduna gyud pera sa basura. Gidugang sab sa DNR EMB7 na maayong nagamit sa kagamhanan sa syudad ang gihatag nilang financial assistance na maoy gigamit sa pag-establisa og plastic chair facility, pagpalit sa biocomposter o uban pang mga ekwipo na makapalambo sa centralized MRF. Ang centralized MRF nahimutang sa usa ka 8-hectare Eco Park solid waste facility sa barangay Candaw-ay kung diin gibutang sab ang plastic to chair recycling equipment, glass pulverizer, bio-shredder o biocomposters. Dakong kalipay sa mga opisyal sa syudad ang maong pag-ila. Busa, gipasindugan sab ni Mayor Felipe Remolyo ang City Enro ug ang mga nagdumala sa MRF alang sa kaning maong achievement. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini Sir Anthony Lumotan.